Sa makaluluoy nga pangitabo sa pagsugat sa bagong tuig, duha ka magtiayon ang nakasugat ug walay panahon nga kamatayon sa usa ka aksidente daplin sa dalan sa barangay Ikhon, Macroon, Southern Leyte. Gila ang mga biktima nga sila Melvin ug Jane Pagangpang, mga residente sa Nesgutang barangay. Nahitabo ang dili maayo nga insidente mga alas 9:50 sa buntag niadtong Sabado, Disyembre 30, 2023. Sa taos inisyal nga investigasyon sa kapulisan, nagdetali nga nagbarog daplin sa karsada ang magtiayon dihang ang wing van nga nagtangag og plate number nga NAT 3360 ug gimaneho ni alias Cabante 28 anyos, taga poblasyon Tagbina, Surigao del Sur, kalit lang nga nidasmag sa mga biktima hinungdan sa hinanal inining kamatayon. Sa kakusog sa impact, dili lang ang managtiayon ang nabanggaan apan nabanggaan usab ang nagaparking nga tricycle ug usa ka sakyanan nga niagi. Bisan pa sa dinali ang medikal nga pagtagad ug pagdala sa duol nga ospital, ang mga biktima nga si Melvin ug Jane Pagangpang nakabsan sa kinabuhi sa ilang daghang mga samad. Namatay pipila ka oras human sa aksidente. Talagsaon, samtang dako ang kadaot nga nahayaguman sa tanang mga sakyanan nga nalambigit, ang mga driver sa wing van ug tricycle uban sa driver ug mga pasahero sa pribadong sakyanan nakaikyas ug wala maunsa, sumala sa gikumpirma sa mga otoridad. Ang driver sa wing van gitanggong nasa kustodiya sa Macroon Police Station alang sa dokumentasyon ug duga nga gikinahanglang aksyon. Ang mga otoridad nga nag-imbestigar sa mga kalilisa nga pangitabo mikutlo sa human error isip ang nagunang hinungdan ining makagunob nga insidente. Ang tibuok komunidad sa Nesgutang barangay nagbangutan sa pagkamatay nila ni Melvin ug Jane Pagangpang kansang mga kinabuhi grabing naputol sa bispera sa bagong tuig tungod niining wala damha ug makapaguol nga insidente. Kini nga bahin gihatod kanato sa Rain Herbal Capsule. Say goodbye to kidney stones and gallstones. Gikan diri sa DYTR News Center, kini si Jomer Piquet, DYTR News and Public Affairs.